Usahay magtuo kita sa atong kusog, sa atong talento, sa atong personal nga kakayahan. Makalimot kita nga aduna kitay limitasyon. Mga ko mga igsuon, mayong adlaw kaninyo tanan, kumusta ka mo? Ako si Father Jojo Ocelar MSC. Nagdapit kaninyo, mamalandong kita sa pulong sa Dios. Nakita mga kasalitian, nga usay ang atong mga paghago, ang atong pagpaningkamot, mura walay bunga, walay pulos, walay lambo, sa mga tana kita, gano'n man. Gano'n magburag nahitabo diya sa atong mga pagpaningkamot. Ang mga tinunan ng utana kang Jesus, kanong wala man kami makapagula sa yawa sa Jesus mitubag, tungod kay wala man kamoy igong pagtuo. Mga inigugma ko mga igsuon. Tindot lang from time to time, kini akong gibuhat, gibuhat ba nako di kini nga puno sa pagtuo? Gibuhat ba nako kini nga puno sa pagsalig sa Dios? Ang ako bang mga pagpaningkamot sa matag adlaw, kining akong gibuhat alang sa Ginoo, o gibuhat ba nako kini tungod kaniya alang kaniya diha sa pagtuo? Usahay sulayan kita, usahay magawas atong pagkatawhanon, usahay makalimot kita nga di nato makaya ang pagbuhat sa mga buhat kung wala ka nato ang Dios. Usahay magtuo kita sa atong kusog, sa atong talento, sa atong personal nga kakayahan, personal nga kahibalo. Makalimot kita nga aduna kitay limitasyon. Mga inigugma ko mga igsuon, atong una-unaon kanunay nga wala kitay mabuhat kung wala ang Dios. Magmalampuson ang atong mga buhat kung anaa ka nato ang Dios diha sa pagtuo. Si Mama Mary, nahimong inahan sa Dios. Daghan siyang mga pangutana, daghan siyang dili masabtan. Apan sa katapusan, nagpadayag sa iyang pagtuo o pagsalig sa Dios. Kaya kung kita nagatuog nagasalig sa Dios, bisan kung lisod, atong dawaton. Bisan kung lisod, atong tumanon. Dili tungod sa atong kakayahan, sa atong kahibalo, sa kung unsa pa man ang anak nato, kundi tungod sa Dios nga mao'y tinubdan sa tanan, bisan sa pagtuo. Amen.